Gilimad ni Pedro si Jesus. Marcos Kapitulo 14 versikulo 66, 72. Samtang didto pa si Pedro sa tagkaran, miagi ang usa sa mga babay nga sulugon sa Pangulo nga pari. Sa pagkakita niya kang Pedro nga nagpainit duol sa kalayo, gitutukan niya siya og mingon, kauban kausab ni Jesus nga taga Nazareth. Apan milimad siya nga nagaingon, wala ako masayod kon ansay imong gisulti. Ug miadto siya sa pultahan pagawas. Niya nagayod nga oras mituktugaok ang manok. Didto nakita na usab siya sa sulugon nga babay, ug mingon siya pag-usab sa mga tawo didto, kining tawhan na osa sa mga kauban ni Jesus. Apan milimad na usab si Pedro. Pagkataod-taod mingon ang mga tawo didto, kauban kagayod niya kay taga Galilea kausab. Apan nanumpa gayod si Pedro nga nagaingon, bisag mamatay pa ako, wala gayud ako makaila sa tawo nga inyong giingon. Anya mituktugaok na usab ang manok, ug nahinumdumon ni Pedro ang giingon kanya ni Jesus, sa dili pa mo tuktugaok ang manok sa makaduha, ilimad mo na ako sa makatulo. Ug mihilak siya pag-ayo.